Hello guys, natisgutan garon nga nindot nya kung mo agree mo comment sa ubos, but before that, intro. Okay, kaniya itong isgutan gani. Action speaks louder than words ko, no? Kung mo agree ka din ha, ibutang sa ubos. Kung di ka mo agree, ibutang ko sa comment section atong isgutan. Nganong action speaks louder than words man? O nga na po, hindi. Kung action speaks louder than words niya, emotions, may be true. Pero kung information ang imong gipasa, not true all the time. Na-proven ni sa duwa ang gitawag og charades. Kaya ba charades? Kana ganing naipahulbot nga word, dahil i-act out to sa kanang nakahulbot, dahil tag-anon sa iyang group mates. Example ang yan nahulbutan kay airplane. Airplane. So mag-action to siya. Sa kadaghan akong gihatag nga action, maybe sa first na action ako nakuha na ninyo ka kung magisulti ang word, or maybe sa ikatulo pang action kani agree nga mo to'y airplane, it only proves nga dili action speaks louder than words. No, nga naman. Most of the time ang niduwaan na nga game nga charade, dugay kay makuha ang answer. Panagsara kayo nga ang makakuha in the first action lang. Ano man, the problem is not on who delivered the action. Ang problema kay kinsay ni-receive sa action. So kung ang iyang gi-deliver perhaani nga, so pwede imuhang interpretation na I love you. Pero what if daotang tao to ang ni-action mo siya, gusto na ko imong kasing-kasing. Di ba? Meaning killer dito. Gusto na ko kaon imong internal organs. Akong ibaligya. So, maybe you will have a wrong or misinterpretation sa ihang actions. Di ba? Kay not all actions nga give-deliver or gipasa mo ay makuha sa receiver. No, so ngano kana atong gisgutan, daghan kay mga tao nga kanang mo judge, mo prejudge sa mga actions silinihokan ko sa wala na may nga lagi profile. Maybe kung imo nang giswilahan, gi-training ka ana, ni undergo ka og thorough nga training para ma-profile nimo ang tao, makasabot ka siya mga actions. Pero kung wam kay nakahumag eskwela, may kay ka mo profile. No, kanang tan-aw lang nimo, di ko ganahan na niya. Tanaw wala ang kilay oh. Tanaw linihok ka no. Kawatan gini ba? Kawatan gini. Oh, tanay away binarugan no. Bastos na tawhana, bastos. Kaya ano, wala kidat-kidhat. Yan dito sa kids mata ba? Nga magana. So, walay sayop. Kukuningon sayop. Pero what if ikaw mo ay natungnan, ana? Nga ikaw may inyong sumatawam, kanaw. Kanang linihokan. Kanang purmaha. Nawa na, nanay daw pang intensyon. So, action speaks louder than words kung emotions. Pero kung information ang gipasa, not true all the time. So, kung information gani ang gipasa, don't assume. Pangutana. Kaya kung mangutana ka, mas dali niyo makuha unsa ang information na gusto niyang isulti. Unless kung ang imong gipangutana amang